Nagri ka mga katungtungan, hindi ka makauot. Umay ka man lang. Nandiyan. Uning po. Lakay. Lakay. Wala po. Gusto ko lang na po. Napanan naman ang tanga tao. Lakay. Naapo, nagtanga mat. Naapo. Sige, pangkudji, Wala. Naapo. Adata ka lang gayam. Papayak pa'y lang alakay nga lakay. Ang paya, manaktak kamot, awana, Apo, ML man tap obra mo. Ay naapo, bakit? Ibawal mo ilang aming nga bisyo kaon. No kumain ni Muriam tao tong itadi. Dapay pakinabang kanyam. Naapo mo? Ang paya niya man ti bagamon. Ang kamang gumatang ti kwa. Virgin coconut oil. Virgin coconut oil. One. Nay, Iya pura mananan ka mga birok itati. Pakiligligo kan matilpak data ka. man ti kamamayatan nga nang ibaonam kanyak. Virgin coconut oil. One. Apo. Virgin coconut oil. Taman pa, sigurado ka ba kahit One. Paspasan ti din kan tani. Nasa Virgin pulak coconut na oil. doon. Masusunod ka mahala na po. Kaya maitataman pa. Aba, himala. Nagragsak man ibaon dati tata. Apura ama. An man nga ligligok ni makitam itan. A few moments later. Naa. Ading yung baon kong alaklakayanan. Gana tataawan pa'y lang. Ay, apo nakasalaw man siguro tati mangarak nga padanan. Ito, taman pa. Nga tati papulutan ni Bakay. Mayat sa da ito, ya. Bakay, dakaon. Masayat at adda ka. Kampay man ay. Pinagbayad ka. Nakasara ka man siguro ti kanino ma'am Ijay. Ano lang tayong pagatang ko kanyam, nakabaybayag ka. Nakaintindig ka. Eh, siyempre, nagbirbiro ka katikantina nga kumplito datay impagatang mo, Bakay. Kompleto. Oh, dati virgin coconut oil. Dato yung Bakay, kumplito day taoy. Kaya may salang mo din pagatang ko. May mesa nga. Kaya may salang. Ay, naapo Bakay. Kita maagamin pa ilaeng. Beer. Jane. Coconut oil. Kompleto Bakay. Ating alaklakayanan. Virgin coconut oil, Adilana. Ay, naapo Bakay. Naglawag datay nang ngagaw nga nang ibaonam kanyak. Kunam nga gumatag iti beer, gin, coconut oil. Di so ti ginatang ko bakit? Paipilit mo, Pai. Nagri ka mga katungtungan, hindi ka makauot. Umay ka man lang. Umay ka man. Umay ka man. Umay ka man. Stop! Stop! Talaga, minsan yung inom sa makauot mo.